Continue, continue. Welcome to Hanging Bridge. Naku, ay! Hanging Bridge, guys. Hadlok man ka. Uy, hadlok man. Mura maglinog. Ay, diri na ko. Diri na ko, makita man mo. Ha? Sige, sige, sige. Alam mo, sayaw man. Morning sapa, guys. Tanawa ninyo. Tapos, pag umana to, diri mato ta dito sa basurahan. Mo diri man mi sa una, manglaba. Wala na isa pa. Gamay na kaayo sa una, maglangoy-langoy pa mi diha. Dagan po mga agi diri. Ha? Hadlok man tag maputol. Ay lang mga bike. Nagduyan-duyan yun. Hadlok yun ko. Hadlok yun ko. Narang sapa na mo. Magi di, pwede di ang motor diri. Single. Pero naog lang diya, ikanang naog ka ba pero break lang. Hagdanan naman dira. Apa hagdanan dira? Eh. Now, kanindot diri. Ay, kaumbo ko. Bakit ka rin yun pa? Ay, ayun ka jandel. Yapak dira. Jandil nga, taga-aper. Uy! Kamansilis! Mani, sa ganini sa Tagalog? Aras. Atsal. Lagi mo di ba? Kamansilis kami lang. Hello mo din eh. Tutot balat lumilipad. Ah, nayagdanan. Wala dito sa lidag na magano. Bato rabi na, giving sa tubig. Pag TikTok na mo dira. Kamansilis. Kusog man kay kumkaw na ni sa una. Gani, naipait na tamis. Arasilis, bato sa to. Sapa na mo. Sa una wala pa'y tubig, diha mi nagalaba sa sapa. Uyog yun. Na, TikTok na.
Ay, nagdala ko ko anda. Tripod. Ako ra ng mga pag-umangkon, guys. Akong gidala diri sa Hanging Bridge. Ano mong labanan sa una. Magbaklay layo kayo. Diri may manghalay. Wala pa ning Hanging Bridge. Babahaan pa jud mi mga anod o mga nilaban. Oh, ganyan gi-practice mo. Ano, ito di ba no? Ano? Na. Tunuga lang sa tita. Ang mga TikTok ni mo day imong gi ano? Divine? Ang mga TikTok ni mo gi ano nimo sa YouTube? Wala. I-appeal. Ha? I-appeal. Sunod, basta maka-edit ko. Then Kita mamili. Ano? mag-premiere na ka. Kanang wala na yung video no? Mga TikTok mga video. Muna to, final na to na sayo. Kay Joy gani, kay naa gani siya. Or apit na apit na. Okay? Oo. Patanawa daw ko ato, tibe. Isipin sa madiyas no. Dapat kamu lang tulo. Ito di ba? Utro. Di ano mga tugay natin. Kuya wanig matagak. Maputol. Vlog, hi vlog. Welcome to my guys. That's it.